Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo na kaninyo. Maigsoon, padayon kitang maghalad nining misa nobina, ay pangandam sa umabot ng kapistahan sa itong mahal nga patron, Senyor San Jose, ang Patriarka. Ito kining ihalad alang sa tanan natong mga katuyuan o mga intensyon. Busa aron maandam kita pagsaulog ning santos nga misa, atong hinulusulan ang atong mga sala. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Dahil sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari Diyos sa bahan, pagkakataong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kahaloy ikami. Ikaw nagalingkod sa tuon sa amahan, dawata ang among pag-amuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santo,
Magampo kita. O Diyos, magbubuhat sa tanang mga butang, mipakanaog ka sa balaod na kinaulang bubuhat gayulang tao, itugot nga maluluyon nga mahingpit unta namo pinagi sa panag-iingnan o panglaban ni San Jose, ang mga buhat nga imong gisugo, ug madangat namo ang mga ganti nga imong gisaad. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Hinotlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang didto si Pablo sa Mileto, gipasuguan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Efeso, aron paghangyo kanila sa pagpakita kaniya. Sa pag-abot nila, miingon siya, "Nasayod kamo, giunsa ko paggamit ang tibuok kong panahon, samtang ako uban pa kaninyo. Sukad sa unang adlaw, pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos ug mga luha, nag-alagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo. Bisan pa sa mga kalisdanan nga midangat kanako, gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudiyo. Nasayod kami nga wala ako'y gihikaw bisan unsa nga makatabang kaninyo, samtang nagwali ug nagtudlo ako kaninyo sa tubangan sa simbahan ug diha sa inyong mga puloy-anan. Giawhag ko ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo sa paghinulsol ug pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Ug karon minanduan sa Espiritu Santo, muadto ako sa Jerusalem ug wala ako masayod kung unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad nagpulat kanako ang presuhan ug ang mga kasamok. Apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili. Basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako, nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Naduaw ko na kamong tanan ug nawalihan mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. Busa niining adlawa sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod nga kun aduna man kaninyo'y dili maluwas, ayaw ako ninyo basula. Kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa bug-os nga tuyo sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti ang Diyos, mga gingharian sa yuta.
Daghang ulan imong gibuo, Dios, sa imong kabilin. Imong giulian ang yuta sa iyang katambok. Ang panon sa imong mga karnero, imong gipapuyo dito. Sa imong kaayo, O Dios, imong giandam kini alang sa mga hangul. Kalay kung sa tanang adlaw ang Ginoo nga nagpasan sa atong karga. Ang Dios nga atong kaluwasan. Ang Dios mao'y Dios nga manluluwas kanato. Ang Ginoo, akong Ginoo, mao'y magbuot sa kamatayon. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Ibayaw ikaw, O Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, miyahat siya ngadto sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna. Pasidunggi ang imong anak aron ang anak magpasidungog kanimo. Kay gihatagan mo siya gahom pagmando sa tanang tao aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Ug kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tao muila kanimo, ang bugtong matuod nga Dios ug ang Hesukristo nga imong gipadala. Gipasidunggan ko ikaw dinhi sa kalibutan o gituman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon, Amahan, pasidunggi ako diha sa imong pagpakiguban kanako. Sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipaila ko ikaw sa mga tawo nga imong gikuha gikan sa kalibutan o gihatag mo kanako. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang gisulti mo kanila, o karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako, ug kini gidawat nila.
Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo, ug nagtuo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Ang tanan nga akoa, imuha, ug ang tanan nga imuha, akoa. Ug diha kanila gipasidunggan ako. Ug karon moanha ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Bala ang amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayon ikaw, O Kristo. Maayong gabi. Salamat sa Ginoo kun ako damha. Abi na ako ra usa. Na mande si Father Don salamat igsoon. Nalipay ko pag-ayo at the same time kulbaan sa ta. Kay una makita tas kamera. Mahadlok magug kamera. Kamo di mo mahadlok? Mahadlok ko kamera ngay sud na no. Pero dako natong pasalamat no nga bisan pa sa kalisod sa panghitabo karon sa atong nasod sa kalibutan daghan natang mga nangagi nga mga panghitabo sa gihapon kita karon ning tuiga nagpadayon nakasaulog nagnobina sa atong mahal nga patron ang atong San Jose ang Patriarka. Nya dako po na akong pasalamat kaysa akong panaw sa kinabuhi seminaryo pa hangtod karon kini tulo ni sila ang balaang pamilya Jesus, Maria ug Jose. Nga mao gyud nagsigig kuyog nako sa akong personal nga pamalandong sa akong panaw. Kay pag diakono pa ko, gibutang ko Santo Rosario. Pero sawa pa ko madiakono, didto ko na-assign sa Sangi Alegria ni San Jose. Niya matag pista niya nito kay mayo uno man. Ako to'y tawgon para mukuyog sa prosesyon. Ang feeling nako pirmi lang ni ingon ani ba nga panghitabo. Later on gida ko assign sa Mandawi, Christ the King. Niya di man pwede himong patron ng Kristo. Ang ilang segunda o mahimong patron, Maria na po. Puros Maria o Jose. Mao nga sa liturhiya, sa among nakatunan kaniadto sa seminaryo, kung magpista gani ang mahal nga inahan, kung ninyo ning dikurahan, ayaw kalimti ang bana. Karon gidikurahan na to ang bana, ayaw po tawag kalimti ang asawa. Kay basin manuyo, masuko. Igini sila para ako dili gyud mabuwag. But anyway, sa atong tema karon nagigamit in tuiga sa atong nobina unsa ganito, di man ko maayog memory. Wala po diha sa screen. Memorize niyo, Saint Joseph,
a silent listener, faithful guardian, and guide. Kini lang daan makita na nimo, makitang tanan nga iyang mga anak ni Senior San Jose, giimbitar o gi-challenge o gihagit nga mahimong hilom nga maminaw sa lihok kabubuton sa Dios, mahimo pong matinud-anon nga magbalantay o guardian o protector, samang higayon mahimo puta untang giya sa usag-usa. Kung unsaon na suwayo natog tan-aw unsay gipadayag nato sa mga pagbasa o sa atong ginumidahan nga si Senior San Jose. Sa Ebanghelyo, usa ka maanindot nga mensahe nga naay Ginoo Dios atong igsuon kay kitang tanan nakadawat man sa bunyag. Diha pud siyang baba sama sa mga apostoles, gitawag na taniya nga higala dili ulipon. Ug ang Ebanghelyo nato gipadayag nga kining maong igsuon higala Ginoo nagampo di ay sa amahan para nato. Sa panahon ni Jesus, para sa mga pinili niya nga mga sumusunod ilabi na apostoles. Nindot kayo ang iyang pag-ampo kung mamalandong ta. Ngaon ta, nga bantayan mo sila, naanapod sa tima. Kaduha, nga maghiusa o mausa sila. Nindot ni nga pahinumdum nga maupod unta ang pag-ampo sa matag usa nato, mapamilya man, komunidad. Nga mihangyo ta sa Ginoo nga Lord, bantayi mi, bantayi akong bana, asawa, akong anak, ang komunidad, ang nasod, ang kalibutan. Ilabi na sa atong panahon karon. Ikaduha, mag-ampo pud ta nga mahimong usa ug magkahiusa, dili lamang sa usa ka buhat, kundi sa huna-huna, kasing-kasing ug kalag. Mao ni ang una natong gipahinumdum sa Dios niining unang nobina. Tingali ikaduha, kung maghisgot ta o magbalantay o hiya nga naa ni Senior San Jose, unsa may mahinumduman nato, kinahanglan tang bantayan. Number 1, sa panahon nga kita mawa sa nagkalain-laing nga panghitabo sa atong kinabuhi, nga wa na ta masubay sa tarong nga dalan sa mga sugo o paagi sa Ginoo padung sa langit. Ug ikaduha, kun masaag ta, kining duha dili ni sayon nga kasinatian. Kung anong ako na ngalitok ninyo, tungod kay personal na ako ni nga nasinati. Niadtong 2019, 2020, kung ako masayo. Mga Disyembre to, panahon sa Misa de Gallo dito sa probinsya. Yang nahitabo,
Ang misa sa Misa de Gallo, dito mas kinabungturan, bukid. Ug nasabutan sa kura, nga ang misa adto lang sa covered court. Ang tanang mga chapel adto pundok. Ug ang oras sa Misa de Gallo, alas 4 kadlawon. Ako mo'y na-assign. Unya, wa man ko maswitos bukid. Gabi pag yun. Kamao man ko gamay mo drive. Gipahuam ko niya og sakyanan. Siyempre, sa aligrapon ko, gapakuyog ko og ako lito, mga ang edad ato, mga 15-16, nga taga ditong lugara. Nga naglaom ko, misalig, naghibaw siya. So, samtang pala istorya, padung mga to, agoy Ginoo ko. Nahibawan na mo, nga among giagian di man di ay mao, uwa po siya kay baw. Siyak na, nako, siyak po siya. Hangtod nga niabot na gyud pila ka mga 30 minutos dito misbukid gatuyok-tuyok. Unya, ang akong gibuhat, nag-ampo lang ko nila ni San Jose ug ni Maria. Ilisod ay mawata. Sa santo namong panaw, tungas anang bukid, wa mi kabantay, wa ko kabantay ni abot mis kinabungturan. Ug ditong bukira, usa ka payag nga binuhat og kawayan, alas 4 kadlawon, dunay alaki ug babae nga nagluto ako kay bahaw gainit bag kape, kapabukal bag tubig, diha nihunong ko kay nangutana ko nang noy asa man ang covered court kay magmisa ko dito sa Misa de Gallo. Asa man lapit, gabi man. So niingon siya, ang lalaki, siya kinsam din ka ko, pari ko ako'y mamisa. Siya, okay. Siya, layo na kaayo ka. Umaw ba? Siya, dali rin, tudloan ti ka. Kana, ang nagsiga, mauna diha, suspiting layo Ma-imagine, tingalin ako ang distansya sa taps o sa upon. Nagdungaw na amis kinatumyan sa bukid. Niya naingon siya, kung sa may akong buhaton, asa man ko agi. Iya kong gitudluhan siya, diha, naog diha, likos tuo. Sunod po ko. Pero sige, ampo, tultuli taon, giyahi may nga maabot. Niya nang hapit na uska oras, ang parokya o katong mga lektora, li minister dito sa covered court, nagsigi nagkontak sa parokya kay ngano ang pari wa pa mo abot asa padung. Pero nagpadayon ko, pero murag makalibog ang daan kay usahay mo duha. Asa man ko ani wato. Sige lang padayok ampo. Later on, mga hapit na to alas 5, kay alas 5 naman makasugod sa, imbis alas 4, ang Misa de Gallo, alas 5 na mo nabuhat. Dihay babae nga naglakaw. Niya giunong ko, ma'am, asa man ka padung siya? Padung dito, kay musimba ko. Siya asam naman. Lahi mas probinsya, di man tudlo. Simod man, dito. Unana, layo, nagyod pagyod na. Kung ma'am, para sigurado, sakay na lang. Sugi sakay. Pag sakay, niabot yun mi. Ninaog siya, ninaog ang sakristan, hunginan pag-una dito, kay parking panakong sakyanan, aron maandam na kay late na kaayo ta. So pila istorya, naka sugod ng misa.
Pagkahuman sa misa, nangayo og pasaylo. Sorry, late ko ni maunay nahitabo. Naay ni kuyog namo nga kauban ninyo ron nga akong pasalamatan. Kung asa man siya palihog duol, wala o yan ni duol. Niya pilay istorya, niuli mao to akong giingon ninyo, nga nagkagulihang na ang parokya tungod sa nawa ko. 1 hour gugong tuyo. After 1 week, nimisa kog balik sa covered court, adlawan. Ug akong gipangita ang bukid. Naglisod kog imagine. Dihay bukid nga usa nga tumoy akong giadto. Ug ditong lugara, wala ko'y nakita nga payag. Ang ako lang pamalandong, sigurado ko nga tubag to sa akong pag-ambo. Pwede to gipada sa Ginoo nga anghel o ang duha, si Maria o si Jose. Ako ning gisir niya ko ninyo, pipila lang ni sa akong kasinatian, daghan pa. Pero kini sila, kanunay nagkuyog. Dili ka mahadlok kung sila imong sangpiton ilibina si San Jose. Iya kang bantayan, giyahan, tultulan sa imong tumong ug padulngan. Mao nang duol ni San Jose. Dili ka mampakyas. Siya mo'y mabantay nimo. Kaya nahibaw-an nako, dihang nitungas mi, dihang nangutana, do sa taga didto. Siya pader ang imong giagian, delikado. Kung ano man, basta dili ka taga didto, estranghero ka, delikado juga. Ang samot na kung kadelikado, ng bukid, pikas pangpang, pikas pangpang. Kung nadisgrasya pa mi, wala. Di na ko kaabot din is parokya ninyo, no? Pero ako nang gisir, basin po mo na amoy kaugalingong kasinatian ni Senior San Jose. Si Senior San Jose, gitawag og hilumong naminaw, silent listener. Pero dili siya ingog naghilumon lang, naminaw, iyang gipakita sa aktibo ug lawom nga buhat. Iya pong gipakita sa iyang aktibo ug kanunayng abli, available sa mga sugo pulong sa Ginoo. Ngano man tanawa ang panghitabo sa damgo, giingnan siya ayaw kahadlok pagpangasawa ni Maria. Sunod, tagyaw kamo sa Ehipto. Sunod, balik kamo sa Israel. Immediately, nituman siya. Sa atong kinabuhi, mamahimo ang tatang magmatinumanon kanunay. Ug kanunay dili mo rason. Sama ni San Jose, way yaw-yaw, way reklamo. Diha-diha. Murag maingon ta, basta ikaw, Lord, ang imong gusto nga pagbuot, dili ko magdinaw, dili ko mambalibad, hinuon niya ako aron pagsunod, pag-alagad nimo kanunay. Mga igsuon, ato ning tanaon pamalandungan sa atong kinabuhi, nga sa akong ingon mahimo tatang sama ni Senior San Jose,
mahimo butang magbalantay sa atong pamilya, sa samang higayon mahimo butang giya, dili lamang sa atong pamilya, kundili sa uban. Kalihog manindog, si Kristo atong Ginoo nanagna sa iyang makaluwas nga kamatayon ug pagkabanaw dadon nato ang atong mga hangyo ngadto sa amahan sa tanang kaluoy ug maingon kita, Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Padanaga kanamo ang imong himaya. Nga ang mga nangulo sa simbahan, upakita kanato ug tataw, nga panglantaw sa mapailubong paglahutay taliwala sa kagubot sa atong panahon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga ang mga kanasuran, makaila sa bugtong matuod nga Dios ug ang Heso Kristo nga iyang gipadala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadanaga kanamo ang imong himaya. Nga maghago ug mag-ampo kita aron maghiusa ang tanang katawhan nga nakadungog sa ngalan ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga ang mga masakiton muhiusa sa ilang mga pag-antos ngadto sa mga pag-antos ni Jesus didto sa krus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga imong tangisipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sila nga mitaliwan una kanato niining kinabuhia, makadawat sa walay katapusang ganti nga gisaad kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga. Sa kahilom sa atong tagsa-tagsa nga kasing-kasing, itong pangayon sa Ginoong grasya nga atong gikinahanglan. Lugaron na to ng madawat, itong hangyo ng tabang sa atong mahal nga inahan nga si Maria, uban Senior San Jose, diha sa atong pagingon. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabay nga tanan, ug bulahan ng bunga diyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, yampom kaming makasala, karon sa oras sa matay. Amahan, himaya mo ang imong anak, ug diha kaniya kami paghimayaon usab. Dawata nga among mga pag-ampo, tungod kay imo man kami, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Pag-aampo maigsuon, ang kining ako ginong sakripisyo, nawanton ta sa Dios, samahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayag pagmaya sa iyang ngalan, alang sa pagkapuslanan sa buong ng santos nga simbahan. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy, sudunga kining among mga gasa, nga among gihalad sa imong kahalangdon nga gigpaghandom kang San Jose, itugot nga maluluyon, aron ang mga gasa nga hinalad mahimong panalipod sa tanan nga nagampo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug magagahom sa tanan na ngayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinagi sa ngay nga pagdaig, magahimaya magpasidungog ug magsahulog kanimo ni San Jose, kay siyang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mauna-unaon, nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay, aron sa iyang pagkamaama magbantay sa imong bugtong anak, nga mao si Jesu-Kristo among Ginoo, nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa pagdaig, kami ug puno sa gugma duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig. Santos gid ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala mi Espiritu ron pagsantos sing mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyong pan. Pasalamat kanimo ipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini niniyo nga tanan ug kana.
Kay kini maong akong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Sakalis. Pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga hiula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Dini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo. Imuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum mi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo sa tanang mga pari. Hinumdum mi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog himaya hangtod sa kahangturan. Karon tong iusahon tong mga pag-ampo sa mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, buabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, dagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kahubuton, tagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, Kau nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Kay pakita hantong panaginig sa unay. Kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, ulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita. Kaming nangabusog sa langit nung pagkaon nangamuyo kanimo, aron pinaagi sa panaging na ni San Jose makabutan namo kanunay ang bunga sa kalinaw nga tunay, dinhi sa pagpadayag sa among kinabuhi, sa mga kamaturan sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata. Langit ng Amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo ningga panahona sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug pagsaka sa prisyo sa lana, among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi, ilabi na sa mga kabus ug huyang. Tagig dakong pailob ang mga nag-antos, aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa mayong kahimtang, aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin uban ang kaluoy. Tagi o kaalam ang mga nangulos sa mga nasod, aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat. Pagigdayalog o imbis kapintas, ug ang kaayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudloy kami nga mahimong matinud-anong tigatiman sa imong kabuhatan, nagamito namo ang mga gasa ug kabtangan nga maalamon, nga likayan namo ang pag-usik ug nga mag-atiman kami sa usag-usa
uban ang gugma ug kahiusahan. Liguna ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, usalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Naot nga ang Santo Niño Magia ug magpanalipod kanamo, ug ginaod nga si Maria Birhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw ug magpabilin ang paglaom sa katawan. Gipangayo namo kini pinaagi kang Kristo among Ginoo. Act of Consecration to Saint Joseph. O mahimayaong San Jose, magbalantay sa manunubos ug kapikas sa mahal nga Birhen Maria. Kanimo gisalig sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak. Si Maria nagbutang sa iyang pagsalig kanimo ug uban kanimo si Kristo Jesus na himong tao. Itugyan namo kanimo ang among mga pamilya, ang tanan mga amahan, aron sila magmatinud-anon sa ilang bukasyon, ingon nga salamin sa gugma sa atong amahan sa langit. O gihigugma namo nga San Jose, uman si Jesus ug Maria, tugyan namo kanimo ang among lawas ug kalag, ang tanan namong nabuhat ug ipanag-iya, nga among kinabuhi ug ang among kamatayon. Nagahalad kami sa among kaugalingon nganha sa imong kadungganan, ug itugyan namo ang among kaugalingon nganha kanimo, aron ikaw kanunay mahimong among amahan, among tigpanalipod ug among giya diha sa dalan sa kaluwasan. Tanawa kami isip imong mga anak, ug giyahi kami sa pagtuban sa kabubuton sa Dios. Giyahi kami sa diha sa dalan sa kinabuhi, tabangi kami sa pagbaton ug grasya, kaluoy ug kaisog, ug pananlipdi kami batok sa tanang dautan. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Mahalad ng misa na ng kalinaw gugma ni Kristo.